sili. Lechong baboy guys. Masarap ng lechong baboy. Tukbang. Tukbang lechong baboy. Sili. Hindi naman nag-tinggol. Puro na pa ba? Ngawal. Ang gaya. Dami na lang ang bibig. Pwede yan. Kalang yung binigay. Nakapa ko lang yun. Puro taba. Tabang baboy. Crispy. Sisig na rin. Nangyayari ko po yung palmose. Crispy. Talagang kutsita. Crispy. Puro taba. Pagita daw. Nag-isa lang ang customer dito. Ang pahabang buhay. Yun. Lamang-lamang. Crispy. Ayan mga guys. Kulay ito. Masin-masin mo makaraka. Nasa YouTube tayo. Crispy.